Wow! Ang kalinaw sa dagat. Ayan guys. Ang ko dahil sa kapinjahan. O kajabahan guys. Guys. Linaw ang dagat. Yun guys, so yun. Yun. Una guys, ang unasan makita din sa bukid. Arang ka. Linaw sa dagat. Guys. Ito guys. Ang buhay sa probinsya guys. Ang dagat kajabahan. Yan. Yan. Very nice. Kaluoy sa mga lubi.